Okay, guys, atong tagaan og reaksyon or explanation ang gipasa nato diri nga gikan sa Kristohanong Gwardya. Doon na siya gipasa diri kanato nga usa ka post nga ngalan niya si Alia Anan Tumindog. Og ang iyahang kuan, ang iyahang damgo no matud pa na basagan ninyo, basahin ninyo matud pa unsa kahay buot ipasabot sa akong damgo nga naay nagdala nako sulod sa usa ka lahi nga relihiyon. Actually kana magong simbahan specific ra maguna sa grupo ni Kristo. Karon dagan-dagan ang simbahan, usa ra magyo simbahan ang tinod kanitanan puro man ni religion gikan sa Katoliko. Og akong sumala sa atong makuting pagtuon nga ang Baptist ra gyud ang simbahan nga gitukod niya. So ang iya gigamit lahi nga simbahan. So correct me if I'm wrong, kining imong simbahan dili na walay lain nga simbahan. Ang simbahan gani usa ra gina Baptist na. Okay, pero simbahan imong gigamit, ako lang gamiton og naadto akong mga kaila, classmate, kaparintihan, ug uban pa. Gusto nila nga mamember ko nila apan wala ko misugot mao to nga ila ko gipaapil sa ilang worship pero matingala ko kay dili sila pwedeng lamanuhon. Mutagan nako sila pero wala ra. Ang ilang leader kay babae unya pagkahuman sa worship nang lakaw ang tanan unya dili nako og ila ko gibiyaan og nag-inom ko sa ilang lami kaayo nga kape pero akong giyabo og misubay ko og liko-liko nga dalan pero dili ko makabot. Ginoo unsa man kaha kini nga sign, please comments ang naay kaalam diri about sa damgo. Okay, so ang imo karon, ikaw karon gikan ka sa Katoliko, naghawa ka, miadto ka sa Pentecostal. Ibaluan nato nga ang Pentecostal usa ang leader na nila babae. So kanarong grupo karon nga naa ka diha, babae man na mauna di ay na nga lami sila paminawon ang kape diha nga imong giinom nga lami kaayo din giyabo nimo repair na sa ilahang mga kanta-kanta diha sa ilahang pundok nga sige ka og tambong. Unya moabot ang panahon nga kana sila diha mubiya sa imo. Unya pagbiya sa imo mobalik ka sa Katoliko. Unya hugikan ka diha sa Pentecostal, kay gikan mo ka sa Katoliko, mobalik ka dito sa Katoliko, na ka sa Pentecostal karon kay leader nyo babae man. Mobalik ka sa Katoliko, mo na ibuti pasabot diha unya pagbalik nimo sa Katoliko, misubay ka sa liko-liko nga dalan pero dili ka makaabot. Mo na ang mobalik ka sa Katoliko pero dili gid ka maluwas sa Katoliko. Ang point nako naa karon sa simbahan, naa karon sa Pentecostal, pero mubalik ang panahon nga mubiya ra po ka diha o mubalik ka sa Katoliko. Ang problema karon kay wa man ka makaabot kay ang Katoliko dili man luwas. So akong itambag sa imo ang maong damgo nimo nga imong gipahuba diri, klaro kayo nga pangitaon gid nimo ang simbahan nga Baptist. Kung naa may Baptist sa inyong lugar, tistig paminaw, dayon basag Bible para nakasabot ka. Kay kung anha ka mo balik ka sa Katoliko, mao na diha balik ka sa liko-liko nga dalan. Kay katong imong gigikanan sa una, liko-liko man nga dalan, niya giadto ka sa Pentecostal, unya mao man ang gihapon kay ang Pentecostal kay wa man gihapon ay kaluwasan, mo nang biyaan kanila. Balik ka sa Katoliko, pagbalik mo sa Katoliko, dili ka kaabot sa dito sa imong padulungan kay liko-liko lagi. So kung gusto ka gyud og dili liko-liko, bisita sa mga Baptist diha nga mga simbahan kung asa ka gibutang. Kung nakasabukid nun, kini si Alia
anan tumindog bisita sa Baptist unya pangutana gyud sa pastor, pangutana sa elder unsay paagi sa kaluwasan para mahayagan ka. So kana ang akong nakita diri sa imong damgo. Salamat sa pagtan-aw o salamat usab ni Kristohanong Guardia from CDO. Salamat sa tanan.